kay baw si Apito nga ako siyang giprank. Lami. Luto ko ni adobo sa tiil sa manok. Man kay atong iprank si Apitong. Butang ko ani ni sa baga mo niya akong daghanon butang og kanang patis. So mo ni siya ang tiil. Nya butangan na to gamay ang sabaw kay para itom siya niya. Kanig tilaw nila. Lami man gyapon. Tara. Langga. Nakoy, kuan mata na ka. Yuko ang sana. Special nga luto para nimo kay paborito nimo TL na manok. Ha? Unya. Lami. Parat eh. Ug expect nga prank to kay pagtilaw no kanon man kay lami kay ba.